Si Jesus nagampo kanunay, og tungod kay nagampo man siya kanunay, kahibaw siya og unsay tukma nga buhaton. Mao nang gitudluan siya sa amahan pag-ampo na niya nga magpili og 12 ka mga apostoles. Nya kining 12 ka apostoles mao na ni ang mopadayon sa misyon nga gibuhat ni Hesus, kay kaybaw naman si Hesus nga dili na madugay mamatay na sad siya. So iyang gipasa ngadto sa mga apostoles o sa mga uban pang mga tinun-an, pero ang pinaka-core group yun kadtong 12. Unsa may ilang mensahe o kinahanglan nga ipasa ngadto sa sunod nga mga generations, di adiri sa atong tubag nato sa Salmo. Unsa to itong tubag? Ang Ginoo maayo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Lingi ay mong tupad na Ginoo'y nagbuhat nimo. Pangutan kay usahay ra ba ang atong tan-aw ang nagbuhat nato, ang ato ra yung ginikanan. Yang ginikanan sad mo claim sad ako'y tag-iya anak ko bang anak. Kanang dili binuhat og tao, binuhat gid na sa Ginoo. Ang inyong balay kinsay gabuhat? No, kana binuhat og tao. Ang gigamit sa pagtukod sa inyong balay kanang mga materialis kinsay gabuhat? No, dito na sa mga factory. Diin man sad nanguha ang mga factory ana para himuong simento, kabilya ug uban pa. Diin sila nanguha. Kinsay nagbuhat ato? Oh, sangko gitas Ginoo. Di ba? Kung wa pa buhatas Ginoo kadto mga raw materials, wa gyoy mahitabo nga mga simento, kabilya, pintal o uban pa. Wa. Pasabot gipakita gyud Ginoo ang iyang kaluoy natong tanan kay iya nang giandam ang mga gamit. Ang ato na lang ang pag-share, ang pag-inambitay. Mo na bitag bangural na kas imong balay, wa na nimo gipaambit ang binuhat sa Ginoo kanang agianan, mayawa na ang imong kinabuhi. Makig-away na kas imong silingan og sa imong higala tungod lang anang utang na kun buot subayon kana gani mismong kwarta nga imong gikuptan, ang raw materials ana paghimo ana dili man na imo. Nya ikasweldo man anako pader, nganong nakasweldo man ka? Ni trabaho man ko. Unsa imong gigamit pagtrabaho? Imong hinimo, kanang imong mata, imong baba, imong otok, imong kamot, imong tiil, kanang mga ugat sa imong lawas, kanang imong health, ikay gahimo ana. Oh, nya nganong nangangkon man ka nga imo na kaluoy na sa Ginoo, ipaambit. Mao na ang misyon sa mga apostoles, isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nga kitang tanan gikaluy-an sa Ginoo. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, iyang giingnan ang mga Hudiyo nga kita ng tanan, mga tinuli o dili tinuli physically, kita ng tanan maoy iyas Ginoo. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Matud pa niya ipagamot ang inyong kinabuhi diha kaniya. Unya unsa may kinabuhi ni Jesus, siging paambit sa iyang gugma ngadto sa uban. Linyay mong tupad. Ing na paambiti ko sa imong gugma be. Baman mo'y klaro. Kinsa dinhing mga asawaha nga ang naagis imong unahuna nga mopaambit jud ka gugma sa imong bana kada adlaw ta sa kamot. Kang nasi imo ginang giprogram ha.
Kung ang imong hunahuna pagpaambit yung gugma sa imong bana, ikaw asawa, bisan pag unsay buhaton na lang imong bana, di jud ka magyaw-yaw. Di ka magyaw-yaw, di ka masuko. Nga naman, magsigira magkag-ampo sa Ginoo, Ginoo, niining maong sitwasyon, unsaon ako paghigugma ang akong bana. Hubog naman kayo ni. Sugarol naman kayo ni. Himabay naman kayo ni. Mangulata naman ni. Musuyop naman ni. Unsaon ni nako paghigugma. Di ba? Sige na wala magduko diya. Ana na siya. Mo bitaw nga kita dinhi kana si Brad Rocco ato nang gisigihat pamalandong sa gitag-agi diri unsaon man ipaghigugma ning tawhana nga ni ara man galingkod aning daplisdan nya maghigda lang in taon nga hubog nga maayo ra sad sa iyang mga sakit diha ras daplisdan atong gipatilaw nga makahigda og balay nga tarong-tarong kanang murag balay ba na atong gibuhatag kwarto-kwarto diha sa kilid sa atong parkingan ang grahian. Lipay-lipay na Brad Rocco diha. Niya nasilingan sad sila atong gisagop dinhi nga foreigner kadto si Sean Freiling. Lipay kay silang duha. Nya kay nilarga naman gahapon si Sean padung adto sa London. Murag guol in town kayo si Brad Rocco kay mao taon to tigpalit niya og kanang Red Horse, sila sa dihay magkanang magtibol-tibol, ipalitan sa siya og rilo, ipalitan siya og kanang speaker sa iyang kanabang dako-dako na gid ba sounds ba hilig mag-music Brad Rocco. Anang ang gibuhat ni Sean sad iyang gilipay ang iyang silingan. Kay diha sa to gihigda si Sean Freiling. Niya magbuntagay sila usahig inom inana ba lingaw sila niya ngano man sang nakahimo adto si Sean kay ato sanggi sagop dinhi ato sanggi paambitan sa kolekta nana so nasa siya kapalit-palit eventually ning adto na gid siya sa gahapon niya mo to akong gi-announce dinhi na kinsa dihay taga nas London nga Filipino community labi na mga Cebuano speaking kay si Sean murag homeless siya iniguli diya sa London homeless mag-isa diri sa Pilipinas samot na iguli kay disintegrated pod ang iyang pamilya so mo na nga nihangyo sa to si Sean nga dinhi nakatagamta man siya sa maayong balita sa pagdawat nato niya may sadunta kunog naa sadunta didtoy mutabang niya pa to start all over again. Nakadungog na ba mo siyang mensahe? Atong paminawag usab ha. Ako mo tong ipaandam. Sige, ato pa nung i-play ko no be. Hello, I'm Sean Freiling from England. I am currently staying here at San Vicente Ferrer Parish Church, Lilloan. I have been staying in this parish since April 2022. Before April 2022, I was staying with friends in Mandawi City. I have been struggling to survive here because I was scammed before. I needed help for my requirements so that I can go back to my country. A friend from Mandawi brought me here in San Vicente to meet Father Siano Ubud. Since April 2022, Father Siano Ubud has sheltered me and accommodated my daily needs. The Catholic community have also been a great help. Now all my requirements are complete. I also have a flight ticket now to return to England. All costs is shouldered by Father Siano. I will leave the Philippines on September 11, this coming Monday. I will land at London Heathrow Airport on September 12. I don't know how to express how thankful I am to all the people that have helped me. I thank Ma'am Eli for accommodating me in her compound.
I thank Father Siano Ubud for also accommodating me and shouldering my needs. I thank the Catholic community for also helping. I also thank Father Siano Ubud, Councillor Tata, Councillor Victor, and Jetliner Express for handling my requirement. I also thank my friend from Mandawi for introducing me to this parish. My concern now is when I arrive in London. I have no place to go after landing. I'm from a broken family. I'm not able to find my siblings or cousins immediately. I will need assistance soon as I arrive at London Heathrow Airport. I'm now asking Father Siano and asking the Catholic community if can help me with connections from the Philippines living in London, who can meet me on arrival at London Heathrow and assist me with accommodation in London. I appreciate any help. Thank you so much. So moto siya na na to diri sa ato niya karon galupad na to mga siguro mga few hours tingali gikan karon maabot na to siya dito siyang destination sa London. So wala pa ta kahibaw og unsay doon na ba dito yung Filipino community o kinsa ninyo yung mga Filipino community diha nga dunay kasing-kasing sad nga makatabang niya. Pwede sad mo mukontak nga ri nako or sa atong sekretary si Remedios Ocaba or si kanang niyang atong i-flash na to sa atong screen mga contact persons si Bernardo Jacobi or Edna Barusa or si Hinara Laborte. Atong inyo nang kontakon haron nga ma-communicate na to how to facilitate kay kami may dunay kontak ani ni Sian or Sean ba na Sian. Ato ning gibuhat mga igsoon dili tungod kay naka-benefit ta ani nila kaning Brad Rocco, Sian ug uban pa. Usa lang pipila lang ni sila sa daghan kaayo dili na nato maihap nga atong gipatambitan sa maayong balita. Unsa may balita ni ay gracias Ginoo ato ning ambitan. Kana yung sharing of graces, dili disgraces. Dili bag disgrasya. Grasya atong ipaambit. Sige lingay mong tupad. Yung na sugod karon paambitan ti ka grasya. Ana. So imong bayran iyang utang, ang iyang bayron non sa suga imong bayran ana. So haron grasya gina siya. Daghan kayong mga grasya nga atong nadawat nga agoy atong mga grasya in terms of money na anagoy gatusan, libuan, minilyon, binilyon na grasya. Usahay lang di ta kamao kayong mo paambit. Lipay kaayo ang tao kung atong paambitan sa matong Sian, lipay, Brad Rocco, lipay. Karon sad atong ihinay-hinay pag-distribute wa ato ma-distribute dayon ang mga bugas para sa category D kay Joteray ni response sa mga lay ministers nga atong naandan nga mo imo distribute. Nakahuna-huna sa ko kay ting eleksyon ra baros barangay. Peligro sa sila yung manghatag kay kaning mga lay ministers o mga chapel leaders na apod na sila yung mga gipang suportahan basin hinog ma-misunderstood nga gipili ang mga tao muna nga ipa-distribute ni nato sa ato yung taga-dinhi simbahan direct ngadto sa mga balay nga dunay nalista nato sa kada kapilya. So kita mo imo represent. So basin mahuman ni karong simanaha ang pag-distribute niini. Dako na kay nang kalipay yon makadawat kag 5 kilo packed rice. So lipay na kay kana with noodles niya ang imong balay gatakilid hapit ka way lungagan, hapit ka way malungag. Kuha na gina baayong balita. Kamong mga
mabana kana lang dili mo moinom og palahubog ka nya dili ka moinom nya ang imong kita imong ihatag sa imong asawa, oy mulayat na sa kalipay. Sus kabuutan na sa kong bana. Sunod buwan hubog na sad ka. Suko na sa to, ikasunod sa buwan kaamgo na sa gab, tagaan na sa nimo. Ana ba? Di magitingalit ka consistent. Pero ang gusto sa Ginoo hangtod Diyos kamatayon. Matod pang San Pablo, ipaggamot gyud diha ni Kristo ang inyong kinaiya. Unya, mga anak, maayong balita, ang inyong pagtinarong, ang inyong pagkamatinahuron, ang inyong pagkakugihan, dili tapulan sa mga buhat sa balay. Kaysa magsigi na lagi ang pungad ng computer, kanang cellphone, daotang balita gid na siya. Ano? Kamo mga anak, ingnan na inyong ginikanan, ma. Sugod karon assignin akong panglaba, panglimpyo kay maayong balita nagiihatag nako nimo. Nya inig-ending dayon sa semester, hagbong dayon ka sa imong subject, nga dayon imong ginikanan. Mao ni may balita na hagbong man ka. Ayaw tanawang hagbong ma. Tanawa nga bisag bugo ko, sige jud ko eskwela. Na wa ko mauwaw sa kong kabugo. Wa kakakita na nga kada adlaw jud ko eskwela, hagbong lang. Di ba? Nya di na may balita. Total na may summer. Summer lang sad. Inig summer na di naman hagbongon. Di na nahagbongon way maestrang mo hagbong og mo summer ang estudyante nya magtinarong yung summer. Pasal na. Di ikaw pa mo itap nutshell sa inyong mga klase nga naman. Ang imong mga kauban nangundang na mag-eskwela, ikaw sige yapong eskwela, lupig nimo sila. Di ba? Mas kugihan ka kaysa imong mga kauban. Di ba? Nya baga pag yung kagnaong, di may balita. Ana. Kana sang mamalit og slat dinhi, naghatag sa bug maayong balita nari sa simbahan, nari sa inyong parish priest. Di lang sa ko mo report karon sa ato mga slots ugma na lang atong itipon ang online nga mga banking. Ana, pero magsigir sa kag-anhi dinhi, magsikag pangayo simbahan, murag daotang balita. Kana bitang maglinya diha nya mangayo usahay makaingon sa daotang balita magini mga tawhana. Pero makaamgo sa ko ako kani mao man sila makapalangit. Maayong balita. Pero maggumbol biya sa tausahay. Ay, lang yun, bawi-bawi lang. Ana, muna, kining atong gibuhat dinhi, tanan, hasta ning pagtukod o kumbinto, maayo ning balita. Nya, kung madayon sa ning atong project diri, kung ang atong committee sa nagisandigan ni Archbishop Palma nga mohimo sa final decision aning pag-approve sa atong tukuronon nga kulumbari, o ila sa nang i-approve, makaingon sa maayong balita. Maghinatagay ko tag mayong balita god dili nang daotang balita. Imong iirog imong koral aron makasud ng imong mga silingan nga naay multicam. Di maayong balita. Kanang giparking dihasdan, kanang giparking ba mga sakyanan, imo na nang kuhaon, ibalhin na nimo didto sa daplin gyud sa daan. Mingon sa nang publiko, maayong balita. Di ba? Maghinatagay tag mayong balita, di nang daotang balita. Sige, last na lang lingi. Pwede radyo ko ako'y palit sa imong para lungagonon ugma. Sige, na pwede radyo ko ako'y mo angkon sa imong lutuonon ugma. So nindota na lagi. At least na sa kaadlaw nga nakahatag kag maayong balita. Sige, manindog na ta.